Mag-agto ko sa ito mga silingan, magwa kong mituari daan. Ay, pag magpamulta rin, buang ka. Wala naman na chance ko do. Imo naman hinuuning tunglohon nga. Streetboat. Noon sa na siya, nay? Uy, ginungsa naman yung tao ng sa katao diya. Uy! Na! Nalisuan na nas pangisip. Siya nang kagibaligya ang balay. Gilon ang kuan yuta para lang gis eleksyon nga makahatag siya sa mga katawhan. Mao siya naghatag mo kwarta nga sinsilyo niyo? Oo, karon unsa na siya. Uy, Ginoo ko. Uy, naunsa man mo? Buntag sa dagok yung tingaw dinyo gatabi mo dito dungog nako unsay problema niyo dire? Uy, Ginoo ko tanaw ra ka ng tao. Uy, Minalisuan sa pangisip. ano sa si Maria wala? Mao lagi. Kaysa nang ka, ang yung mga parintiwa gani mabutar sa iya. Mana siya? Ay gidagan siya kagawad di Oo, ay. gidagan ang sas kagawad. Makadaog. Wala makadaog. Dako na yung iboy ang kwarta. Unsa man di ay gilon ang balay. Ang balay gibaligya, ang yuta gilon. Unya karon ang bisang mga parinti wala gani mabutar Mo sa iya. nakapait dira gid nay kay mas ako siguro kung mudagan kog eleksyon niya. Akong parinti ako silingan dili mo kuan sa ko mo suporta mo malain na puta anak gid di ba? Bisag ako makuan jud ko marag ma inana nga nagpalabi naman pud siya og inana nga bawan eleksyon. Jesus. Sayang pug tawanan no. Di ba gikan sa kabro diyan ay? Ya tapos ibalik dire kay para magkuan lang magdagan. Dagan sa kuan kagawad karon unsa na? O gali pud no. Nay, Naunsa ka? Abang! Hoy! Hoy, naunsa ka? Hoy, Nen, birahan tayo, Nen, biraha. Dali, ibirahon ako ang anyang buhok. Di na kin matabang. Tabang, bulket, dali. Tabangi. wala naman ay chance. Hoy, dali, ayaw pagbabuang-buang niya. Di naman mo niya oy. Dako ba imong kwarta nga nadawat ani ha? Nga karon ni naon mo. Wala ko na dawatan niya oy. Dili la ko. Asay wala nga nag-leader ka man gani. Wala oy. Taka lang. Hoy, dali asa man ka? Mag-agto ko sa ito mga silingan, magwa kong mituari daan. Ay, pag magpamulta rin, buang ka. Wala naman na chance ko do. Imo naman hinuuning tunglohon nga. Dali dayon. Kamu na iba kay minana kay nga butang ay mo kataranta ba sa emergency. Ako bi panghawa mo di abi. Diri mo. Hawa mo di ako rabi. Sige may nga problema inyo man padako ng problema eh. Uy, Panghawa mo di abi, ako rabi. tanawar ako ng siya katao. Noon sana. Dali ra kayo ni. Sus. Sama niya. Ha? Pat. Biskut kaliar kan ni. Kamu pag nay kay mga emergency ay mo kakuan ay mo kabalaka diretso, ka stress man mo. Ay, pag nga stress mo. Tanawar ako ng sudungar ako ng tao. Oh, tindog no. Yun sa mga nimo. Dali ra man kay ito inanak gunay. Nga naman, yun sa nimo. Ha? Ha? Yun sa nimo. Gilitik na kong itlog, ulian lagi.